There's a desperation that exists in the world, a growing helplessness we're at a loss to solve. We yearn for peace, yet fight for selfish reasons. We search for meaning, but fooled by illusions. What went wrong? Why does every day seem to get worse? In the midst of doubt and temptation, God gives us the simple solution. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear, when all seems lost and unclear. Read the Bible, and its message will wipe away your fear. Gather all the families of the world and read with one voice. Let God's words fill you with hope and heal your divisions. Increase your faith with the promise of salvation. Remove your doubts and heal the wounds. Read the Bible, the Word of God will
It is the source of our hope when life is too heavy to bear, when all seems lost and unclear. Read the Bible and its message will wipe away your fear. Wake up, listen, see the world with new eyes. Walk in sunshine, wipe the sadness, unite the colors of humankind. Peace is elusive, but with God we can achieve it. His words have the power to unite the human race. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear, when all seems lost and unclear. Read the Bible and its message will wipe away your walay makatupong sagasang nga gihatag kanimo gikan sa kahit asan. Ikaw palaran ngayang gisangunan aron mo pakatap sa balita sa kaluwasan. Oh, Padre, pagkadalay mo, ikaw kasumbungan sa kasaypanan namo. Salamat, Padre, ikaw ang pari sa tanan. Salamat, Padre, ikaw magbalantay sa katawhan. Pinili kang sulugoon sa Diyos Amahan, aron mo'y sumbanan. Salamat, Padre. Katabang ka sa pag-alagad sa katawan, ningalapad nga tugaran sa atong Amahan. Ikaw kanunay ang among kaduulan sa tanan namong mga kalabasan. Oh, Padre, pagkadalaygon mo, ikaw kasumbungan sa kasaypanan namin. Salamat, Padre, ikaw ang pari sa tanan. Salamat, Padre, ikaw magbalantay sa katawan. Pinili kang sulugoon sa Diyos Amahan, aron mo'y sumbanan. Salamat, Padre, sa mga wali mo sa kadaghanan. Gibag-o mo ang mga katawan sa pagduol namo sa kumpisalan. Itabangan mo kami nga maluwag.
Salamat, Padre. Pinili kang sulugoon sa Diyos Amahan. Aron mo'y sumbanan. Salamat, Padre. Salamat, Padre. Salamat, Padre. I am the servant of the Lord. Rejoice, be not afraid, for the Lord is with you. You have found favor with God. Rejoice and be glad. You bear a son, the Son of the Most High. If God wills it to be, then let it be. Let everything you have said happen to me. For indeed, I am the servant of the Lord. In this restless journey of faith, Mary, our mother, let us emulate on this narrow road that we take. Have courage to go straight. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. CEBU Catholic Television Network. Hello, Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsugid sa matuod, nadagan sa anghit tabo. Hello, Cebu, maayong buntag, Pinoy. Hello, Cebu, maayong buntag, Pinoy.
Hello Cebu, maing buntag Pinoy, adlaw karon nga Huwebes, Marso 21, tuig 2019. Sama sa naandan, among ihatod kaninyo kini mga balita nga nahipo sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Among ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal, ug mukutlo sab kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-iskot-iskot kami sa mga butang nga labot ang lungsod. Among basahon ninyo mga text messages kay parangat ning atong tulumanon. Ang weather report musunod karong taud-taud. Ako si Manny de los Santos Trabacal, samsanadan kaubanato ng atong partner batag buntag, Konsihal Maluuano Ilocando Tabar, nga mo-join nato karong taud-taud. Atong ipaabot ang atuang weather report, asa nakadapit ang bagyo karon nga si Chideng, o ingon marusab, uwan ra ba kaganinang sayos buntag, hinay ra hinon ang uwan, pero murag makatabang-tabang ni atong darawon, atong taon, unsa man ang kaimtang panahon, din sa ato, karong adlaw. Apan murag wa pa man makontak ang pag-asa magtan atong iparangat kining atuang front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Unaw nato ang Sunstar Daily. Private sector to lead Cebu cleanup. Square relocation, toilets eyed. Super balita sa Sunstar, motor mibangga sa bus, duha ang patay. Mga biktima, way helmet, lisensya, kusog mi padagan, mi overtake. The Freeman, Christine Silawan killing, no direct proof versus boy according to lawyer. Banat news sa The Freeman, ipasikop una ni Radasa ang tanang kriminal sa Dalagita, usa ka milyon ka pesos nga reward di pa ihatag. Philippine Daily Inquirer in or MWSS chief to quit gets Duterte's ultimatum. Ug sa the Philippine Star, roadie to water execs, shape up or ship out. Pagkanto ang mga front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Mubalik kami karong taud-taud aron sa paghatub kaninyo sa mga balita kanahipos sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Isip usa ka doktor, kay bawgyud ko nga ang lig-ong resistensya maoy mo sa gang nga dili kita mataktan og balatian mugna sa kagaw. K-Max Capsule, to the max gyud ang epekto. K-Max Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi lagi kanta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule.
Talon Herbal Capsule Food Supplement. Maayo gayud, pang proteksyon. Isa ka kapsula lang kada adlaw. Adunay sangkap nga saluyot nga pang anti-cancer, malunggay, gutukola, banaba, sambong, ginseng. Makapabaskog sa atong lawas ug sa atong body organs ug immune system ug antioxidant pa. Talon Herbal Haplashes Oil, maayong panghaplas sa mga buntis. Adunay sangkap nga 25% tuba-tuba. Kinira ang herbal oil nga adunay sangkap nga Talon Herbal 3 nga adunay scientific name nga Bridelia plant. Makita lamang dinhi sa Clarin, Misamis Occidental. Epektibo jud ni nga haplas. Talon Herbal Haplashes Oil. Antifungal, adunay mga sangkap ng mga herbal sama sa madri kakao, asunting ug uban pa. Epektibo alang sa mga ringworm, kunbun-e, nuka-nuka, hadhan, athlete's foot, bugas-bugas, kurikong ug uban pang sakit sa panik. Sakit sa panik, pagliksik. Ang produkto sa Talan, garantisado, epektibo. To see is to believe. Approved sa FDA, kun Food and Drug Administration, ug sa ASC, kun ADS Standards Council. Dakong tabang ang pag-inom og usa ngadto sa tulo ka kapsula, maoy mo sa gang nga dili kita mataptan og balatian mugna sa kagaw. K-Max Capsule, to the max gyud ang epekto. K-Max Capsule! Aniya na ang labing bag-o ug labing epektibo nga mga produkto nga makatabang sa imong problema sa panglawas. Prima ZND 8-in-1 Coffee, ginama gikan sa ampalaya, malunggay, turmeric, tongkat ali ug ginseng extract. New Prima Z Herbal Supplement, ginama gikan sa citrus seeds, peel powder, malunggay, turmeric, ampalaya ug capsicum. Makaayo kini sa arthritis, insomnia, hypertension, diabetes, high cholesterol, kidney problem, Alzheimer, Parkinson's, impotence, dengue, UTI ug uban pang mga minor common illnesses. Prima ZND Herbal Liniment Oil and Prima ZND Herbal Rub, antibacterial, antifungal, antiviral, and hemostatic. Mayo usab sa sore throat, stuffy nose, back pain ug uban pang mga sakit-sakit sa panit. Ayaw kalimti ang inyong katambayayong alang sa maayong panglawas. Prima ZND Herbal Corporation. Demolisyon o panaog-daog sa mga kabus ug way kabalhinan, anda mohatag og abogado alang sa libre nga legal assistant. Ang sulbay, ano pa party list? Pinoy-anan alang sa nasunugan o sa ka-center nga hayahayang ilang pagkabutang may gamayng kwarto og pansayan. Ang sulbay, ano pa party list? Way kapalit og tambal, mohatag og libre. Ang sulbay, ano pa party list? Kalisod sa sakinan padung sa syudad, anda mohatag og libre nga sakinan. Ang sulbay, 139, ano pa party list? 139, Anupa Party List, Alliance of National Urban Poor Assembly. Muna nasad si Papa, hubog na santo. Anong gipari man ko nimo? Kaslino namin ni Helen. There is no problem too big. Nanganasagdata, no? Iila na ka ba yun? Kung di na ka magbalipayo niya, balik dire. Kay andam ko mag-abot mo. Tantangan niya kong pumati. Kay sayop kini. Kaya tinuod ka kalipay di hain mo. I know my brother that he will carry you. He will carry the weight of the Ako si Joy Pisquera, kasamtangan nga konsyal sa syudad sa Cebu, magpapili pagkakongresista sa Cebu City South District. I serve you. Ang letter I is about investment, prioritizing agriculture. Ang letter S is the delivery of social services. Letter E, employment. Atong ipadayon ang mga nindot nga programa sa administrasyon ni former Mayor Mike Rama. Ang letter R is revealed. We will create spaces in order ang atong katawhan na may mga kalugar nga kapasiyuhan ug ato sa ma-improve ang atong traffic system. Ako ang imong tingog sa Kongreso. E is about environment, more particularly water. Y is youth. Atong palakdan ang scholarship program sa atong syudad sa Cebu ug ang atong mga programa. Letter O is open communication. We will practice participative governance. And letter U is uncorrupted. I am proud to tell you na ako si Joy Pisquera, sukad sa naglingkod sa atong syudad sa Cebu. Wala gyud na duhig ang akong pangalan sa korupsyon because I advocate honesty, integrity, and good governance. I serve you. Mercy and compassion, look with pity
Lagi mo naman ka sa itong vlogging, Freddy? Mag-makeup ko ito ni Divine. Magsuglit ako niya ito ni Rafael. O sa Dennis Tabar. Si Jorex sa lagi mo sa vlogging. At tuon na lang na to si Jorex. Jorex, ready na mga itong vlogging para sa itong salida? Haha, sabihan yung tuwing pa. O pag-announce na mo ha. Ladies and gentlemen, may adlaw. Ug karon, niyang plugging sa itong salida. Play video! Diyos ko! God! Hatagi ko kaya siya garang manuwas ang mga bata! Ayaw ka malakaw, Webster. Magawaman ako kanina. Okay siya! Bugalawa! Nasangit sila! You got fear and fright of the dark and light. No need to dread, don't lose your head. Don't stay in bed, you got God on your side. Are you afraid? Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa Cebu, may buntag Pinoy ug aniya na kini atong mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Naguran sa itong mga balita karong buntaga, National Bureau of Investigation kung NBI 7 may pasalig nga doon na sila'y scientific evidence nga magapausab sa unahuna na itong nagduda sa kalambigitan sa 17 anyos nga prime suspect sa linuog nga pagpatay kang Christine Lee Silawan ang kasayuran ni Atty. Arnold Bustamante. Daghan ang nagduda sa social media nga ang nadakpan sa National Bureau of Investigation 7 dili mao ang tinuod nga killer ni Christine Lee Silawan tungod kay dili man maklaro ang panagway niini sa CCTV camera. Mato ni Atty. Tomas Enrile, ang direktor sa NBI 7 nga ang ilhang gibasihan sa pagsikop sa 17 anyos nga prime suspect mao aga mga ebidensya nga nakuha sa Facebook sa biktima. Ang Cybercrime Investigation Division sa Kauluhan ang nakadiskubre labot sa mensahe nga gituohan nga gikan sa 17 anyos nga suspect nga makasorpresa sa mga nagduda nga full guy ang ilhang dinakpan kini base sa lang inisyal nga resulta sa investigasyon. Probably yung mga nagkiklaim na yung suspect is at his age na 17 years old siya is too innocent to commit that crime. Pero base dito sa initial findings namin, later on siguro kung malaman nyo, magbabago ang kaisipan nyo. Ito kanin, drilling nga sa dihang ilang gihiling ang messenger sa 17 anyos maklaro ang ipangpapas na ang mensahe nga ihang gipadala kang Silawan apan makita pa nila kini sa account sa biktima. Nakigalayon na sab sila sa scene of the crime operation kung soko sa Philippine National Police nga may kustodiya sa mga ebidensya nga i-turn over na kini sa NBI alang sa pagpaligon pa silang kaso sa masasaput ngayong iya sa suspect nga ipaubos sa scientific examination. Yung mga physical evidences yan, yun na, nag-communicate tayo dun sa SOCO na requesting for the turnover of all physical evidences na na-recover na doon sa crime scene at mayroon tayong chemist dito na mag-i-examine din. Again, scientific din ang approach natin dyan. Ganun nagbuntag ang Cybercrime Investigation Division dito na sa haya ni Christine Silawan para makuhag sample sa ginikanan niini alang sa DNA test. Lahi kini sa gihimaw sa PNP Crime Laboratory sanggit nila kining itandi sa mga nagkuhang patak sa dugo sa sinina gikan sa suspect. Sa actually if like for example if they will find blood sa clothing sa kadtong POI, so they have something to match mo na sa reference sample. So gikwaan na lang daan nila so ang parents. Adto sa madang suspect nga nakita ang NBI sa nawong nga posibleng tungod kini sa pagsukol sa biktima kadto kaniya nga mausab ang sutaon silang mga investigador. Arnold Bustamante, CCTV News. Sa laing bahin, kapulisan sa Dagbayan sa Mandaue full alert sugod kagabi alang sa pagbisita ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio kinsa mo'y nangulo sa hugpong ng pagbabago. Kikatakda kini nga muisa sa kamot ni Mandaue City Mayor Luigi Quisumbing ug mga kaalyado. Ang kasayuran ni hatod ni Femery Dumabok. Gitugan ni Police Colonel Julian Intoma nga moabot sa 300 ka mga pulis sa Mandaue City Police Office ang ipakatap sugod na karong gabi hangtod nang makagawa sa dakbayan sa Mandaue ang anak sa presidente sa nasud. Wapay labot nini mga civil disposal management gikan sa Regional Mobile Force Battalion kon RMFB 7.
kini alang sa mga grupo nga posibleng mupahigayad og mga lihok protesta. Una nga duawon ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio kinsa mausab ang pangulo sa hugpong ng pagbabago ang dakbayan sa Mandawi. Din gingon nga uban niya ang 13 ka mga magpapili pagka senador nga iyang gisuportaran. Kahapon dire na namo ang PSG nagkuha na sa ilang requirements din na previous day po may requirements po sila sa atong so far namo nang na-comply ang what they required to us, yung security from the seaport to the billet area to the venue, then together with other requirements yung hatak. Siyempre ang PSG man na ni may OPR kay first daughter man ang atong bisita. Diha pa lang sa Mandawi City Sports Complex, dinhimo na political rally ugma sa buntag. Katusa na ka mga pulis ang ipahimutang pagdugang sa pwersa sa Presidential Security Group. Hinungdan, gawhag na niintoma sa mga supporters sa mga lokal nga kandidato sa dakbayan sa Mandawi. Nga mas maayo nga dili nilang magdala og backpack o mas maayong sling bag o shoulder bag kung musud man sa sports complex. Hindi ka ng backpack o kuhan. Inspikon man nato na sila, pero it's better in my end, nagibali as kuhan nga dili na lang magdala. Anyway, kuhan man na siya, buntag man na siya, din may ang ilan naman ang giridihan dag para panyod to. Ngunit naman naman yun, magbalon ko. Kaya kuhan gibali, ilan naman ang giridihan para panyod to dia ang ilang audience. Ano na lang, magpayon na lang ka or para dili na madugayan ang atong PSG o atong personnel pag-inspect. Kaya normally gina siyang inspekturo, inspeksyon gina siya. Sa pagduaw na ni Mayor Sara sa dakbayan sa Mandawi, ikatakda nga isa niya ang mga kamot nila ni Mayor Luigi Kisumbing, si Mayor Carlo Fortuna, ug ang tibuok slate ni ini sa pagkakonsihal diya sa dakbayan, isip pag-endorsar sa ilang mga kandidatura. Kahinumduman nga sa diaging tuig ni surog kasabutan ng HNP ni Sara Duterte Carpio ug ang hugpong Mandawi sa pagbabago kon HMP sa grupo ni Kisumbing alang sa ilang panag-alyansa. Nasayran nga gikatakda usab nga duawon ni Sara ang dakbayan sa Subo aron usab sa pagpakita og suporta sa kandidatura ni Vice Mayor Edgardo Labella, Michael Rama, mga konsihal sa ilang grupo o kandidato sa pagkakongresista. Sa Biyernes, tuyo na sab niini ang ubang bahin sa probinsya sa Subo. Famary Dumabok, CCTN News. Dugang balita, long-term solution mo'y gikinahanglan aron matubag ang nasinating water crisis o pagkuwang sa supply sa tubig nunod sa nasinati karon nga weak El Nino phenomenon. Samtang Cebu Archbishop Jose Palma nanawagan sa publiko nga mag-ampo ug magdaginot sa tubig. Ang detalye ihatod ni Randy Gorion. Pagdaginot ug pag-aampo may gikinahanglan karon nunod sa nasinati nga pagkulang sa supply sa tubig sa nasod, partikular na dinhi sa Sugbo. Kini may panawagan ni Cebu Archbishop Jose Palma sa nahitabong water crisis. Hangyo ni Palma nga mugahin og panahon sa pag-ampo aron sa masinati ang mga paguan, taliwa sa nasinati nga weak El Nino phenomenon. Panawagan usab ni Palma sa gobyerno ug sa mga water systems nga unta mohimo na og mga malungtaron nga solusyon sa problema nga nakaapekto sa katawhan. Kinidungan sa pag-awag usab ngadto sa mga konsumidor nga magdaginot sa paggamit sa tubig. We are planning to come out with Operasyon Pirata pero siyempre ang unta nga to try to conserve water ba no, although siguro kining problema matagan og mas long-lasting solution kung ang atong mga natungdan both sa gobyerno and sa water system no would have a good long-range plan for water conservation and water distribution. Nasayran na sinati ang pagkulang sa supply sa tubig sa Metro Cebu area tungod sa pagkunhod sa water levels sa mga dam dinhi sa Sugbo. Tungod sa grabing kainit, may resulta usab kini sa kadaot sa mga pananom sa mga umahan dinhi sa Sugbo ug sa Kabisayan. Kini resulta usab sa pagdeklarar sa Konseho sa Siyudad sa Sugbo og State of Preparedness alang sa dakbayan agig pagsanong sa rekomendasyon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kun CDRRMO. Si Konsehal Margot Osmeña mo'y nanawagan alang sa pagdeklarar sa State of Preparedness nga gisanong usab sa kauban sa Konseho. Randy Gorion, CCTN News. Department of Agriculture mitataw nga bisan pa man sa kainit nga nasinati karon, way usa nga mag-uuma sa rehiyon ang nangayo o baka nag-request og hinabang gikan sa ilang buhatan. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso.
Gitugan karon sa Department of Agriculture kon DA7 nga bisan pamansa na sinati nga kainit karon sa Region 7, walay usa nga mag-uuma nga mipadangat sa ilang request o baka nangayo og tabang sa buhatan. Kinihuman sa nakuha nga mga resulta sa padayong monitoring karon sa buhatan sa mga probinsya sa Sugbo. Sigo ni Department of Agriculture DA7 Regional Technical Director for Research and Regulations Joel Ilumba nga base sa monitoring sa buhatan nang harvest na ang mga mag-uuma sa ilang mga pananom. Pag na-drone, para mag-monitor, magkuha sa assessment sa mga damages kung doon nag damages nato sa buhol. So nakita nila nga doon ay nag-harvest na. Daghan na nag-harvest, no? So kadto sang nahapit na harbison, di naman sa kinahanglan siyang tubig. Usa sa mga gitutukan karon sa buhatan ang lalawigan sa Bohol ug Negros Oriental nga sa pagdagan sa adlaw posibleng mas mugrabe ang kahimtang ug kadaot sa yuta niini. Dinhi sa Sugbo, dunay pipila ka mga bahin sa probinsya diin makita na ang epekto sa El Nino sa moabot sa 2.3 ka hektarya sa kamaisan ug mga utanon. Samtang sa Negros Oriental, moabot sa 78 usab ka mga hektarya sa upat ka mga lungsod ang nakasinati sa maong epekto. Hinuon gipasabot ni Ilumba nga ang buwan sa Marso mo ang kasagaran nga ting-ani. Kung sobrang sa kainit, di ko kakatanom kay kinahanglan kag land preparation. Modaro ka, mo prepare ka sa imong yuta, which is dili sad siya feasible karon nga time, no? Kaya nga itong second cropping, kung tanaw na ito sa corn na ito, bisag nga itong rice, ari man sa mga last week of May, nga ito sa June. Sa pagpaubos na sa Sugbo sa State of Preparedness kun Calamity, andam ang buhatan sa pagpahigayon og cloud seeding sa dakbayan sa Sugbo. RV Veloso, CCTN News. Katapusang balita, target nga humanon sa Philippine Health Insurance Corporation, kun PhilHealth, ang gipanday nga implementing rules and regulations ng IRR sa Universal Healthcare Law sa di pang State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte. Bisan ug aduna sila 180 ka adlaw aron umulon ang IRR, gitugan ni Oscar Abadu, miyembro sa Technical Working Group ug Vice President sa PhilHealth Region 2, nga posibleng sa sunod semana maumol na sa grupo ang IRR. Sa di pa'y pagawas ng IRR, gitugan ni Abadu nga muhimo ang grupo og konsultasyon sa mga stakeholders sa mga piniling dapit sa nasod. Nasayran kauban sa PhilHealth sa pagpanday sa IRR sa UHC and Department of Health. Ubos sa mga balaod, automatic ng miyembro sa PhilHealth ang tanang mga Pilipino. Okay, mga balita. Kanahipos sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Yung itong nakita og labati sa Sari 47 din sa CCTN Channel 47 ug sa Radio DYHP. Kons murag magsugod na kuno ang dry season, pero init man gihapon, dugay naman yung nainit. Dugay naman. Dugay naman ta nagsugod, di kay dry lang gid. Hot pa gyud. Hot pa kayo. Ang Pag-asa officially mideklarar na sa pagsugod sa dry season karong simanaha or next week. Tungod kay init na kuno ang hangin gikan sa Pacific Ocean ug mo kini magdaog mainit nga panahon dinhi sa nasod. Last year, ang sugod sa dry season gideklarar sa Abril 10. Ang Pag-asa mi-warning sa mga Pilipino nga mag-andam nining taas nga dry season karong tuiga tungod sa weak El Nino. Og ang nasud usab, we expect longer daytime after the vernal equinox which will occur today. Kining vernal equinox usa ka astronomical event nga magtimaan sa pagsugod sa spring sa northern hemisphere. Diin ang Pilipinas is located, and autumn in the southern hemisphere. Ang equinox magpasabot na pareho na ang gitason sa gabi o sa adlaw. Okay, nindot ng mong balita, no? Kay i-deklarar na. Kay sagwa pa ito, deklarar na ito, init na magyud kayo. Kunya katong gisgutan kon nga grabe ang shortage dito sa Manila. Di man tanang dapit dito sa Manila ang shortage sa tubig, kundi ang gisuplayan lang sa Manila Water. Duha mo gud ang kabuok suppliers diya sa Manila Water.
sa Manila sa tubig gikan sa ubos sa MWSS or Manila Water Works and Sewerage System, ubos di muni government system, muni government office, ubos kanila mo ang Manila Water o ang Maynilan. O kagahapon gipatawag ang MWSS o yun sa mga dagkong opisyal sa Manila Water o Maynila, gikasab-an silang meetings Malacanang nitong Martes sa gabi. O sa grabe nga mensahe, pintok nga mensahe nga gihatag ngadto sa maong mga opisyal, ang murag napikal yung kaya nga Presidente Duterte mihulga nga i-fire niya, tangtango niya ang mga opisyal sa MWSS ug ingon man usab i-terminate ang mga concessionaires contract. I-terminate niya ang Maynilad ug ang Manila Water. Because there were suspicions and there were talks manggod that maong nahitabo ang shortage was caused not because of kanang water shortage, but because of murag man-made nga negligence or man-made yun nga hinimo to give preference over a particular concessionaire. So that's right. nagawas ang inaana nga aspect ba, and of course you cannot expect also the president to be happy about that, because number one is very particular about corruption, which might be possible in this case kay nganong na may i-prefer nga particular concessionaire. When you're in government, you're not supposed to give due preference over one firm over another. Yeah, muna giingon gid ay nga artificial ang water shortage in Manila. Makaingon man kung sa artificial nga wa na magay tubig. Si kuan di ay si DND Secretary, Department of National Defense Secretary Lorenzana, mi lupad ay tungod sa Angat Dam unya iyang nakita daghan ng tubig. Anong doon may shortage? Mauna to na ibawaan. Na doon ay negligence on the part of Manila Water, no? Labi na. Ang Maynilad, murag dili kayo, but doon naghapoy shortage. Grabe ang sa Manila, ang silbihan sa Manila Water. O ang akong naibawaan ini nga ang kining chairman sa MWSS, Franklin de Monteverde, o Administrator Ray Velasco, mura og resign tungod sa mong kasaba. Di ba ningon tuon sa iyang term nga kanang okay siya mo resign? Okay siya mo resign. Dili na kinahanglan mo resign. Mura gidawat dayon ni Presidente. Mura kag nagpapugong, resign. Na papugong man ng paduding ba? Ano bitaw pugugan pa. Unya at usad nga ihatag kining ato ang local news bakon may tungod nining mahitabo nga pagpatay kang Christine Silawan. Kining usahay ba nagtuon na ta nga mao na sakpa na kadto na lang yung mga kauban mo wa pa. Sa diha nga nangguwa na sa mga balita nga inahaningon tinhira kung anak tibok adlaw itong Domingo duwag basketball. Ang iyang kaduwas basketball ni testimony usab. Ni testigo usab malihara. Kaming duwa Pagkahuman na malit mig balot, ang tindiros balot. Ningon, palit na sila balot na ako. Kaya human lang duwa kung netong Domingo usab. Muna ni Ron. So, if one is saying pagkahitabo nagbasket na siya, kinsa dito ni palit og balot? Ikaw bang kunong basket? Unya dito, kalayo. Dito sa dapit. Hindi ko man kunong basket, palit na sa balot. Okay. At mas covered court kintahay. Pero gika sila hawan. Whatever it is, no? Masumpay-sumpay manggudo niya pud na kung when you sama sa atong gihisgutan kagahapon, circumstantial evidence, di good na siya direkta nga nakita ang pagpatay o ang pagbuhat sa krimen, regardless no bisag dili kani nga kaso. But kung may nga kag circumstantial evidence, ang punto lang sab ni ana sa prosekusyon inig-abot nga to sa korte nga kining maong mga ebidensya walay direktamente nga nagpakita nga ikaw ang nagbuhat sa krimen apan tungod sa managlahi nga mga pieces of evidence, kung imo ning sumpay-sumpayon, kung puzzle pa ni, mas makita ang kanang mas tinaw-tinaw nga paghulagway kung unsa ang nahitabo base sa nagkalain-lain nga mga
ebidensya nga kung imong tipunon maunay makitaan nga Nagkatakdo, resulta. Oo, na mga takdo-takdo nga mahitabo. Karon gawas na ng basketball, unya ang inahan sa mingon nga kining well, makaingon buta bias no. Kaya tawo do, naturally inahan atong yang kadua sa basketball. Well, I don't know about the katong tindiro og mais, but wa man gud say sa CCTV camera, wa ginakita nga frontal shot. Puro syud buko-bukura nining lalaki. Kuyog nining babae. Nga ato, nga ilan na dahil giingon sa NBI sa kapulisan, nga mao, ang 17 anyos o si Sherwin, si Christine Lee Silawan. Why conclusive evidence that that both of them were the ones that were kanang taken by the CCTV camera. Kay di man yun, wa may makaingon. Although dunay mga classmate nga mingon, mo na. Pero how sure are they nga mauna na abiyay daghan kay mga paparehag pamayhon sahay murag na bisag ako murag na lagnaw ang akong pagtuo nga tibuok na unta kayo. Nalabnaw? Lagnaw. Unsa man murag natibhangan, nakuhaan. Nagkuhaan gamay. Nagliquify nga unta tibugol kanadto. Murag inaana natunaw. Nalanay. Ang pagkagahi sa imong pagtuo kanig yun. Murag ka na lesson sa ludan. But there is only one thing that could make us believe that 70-year-old boy nga ilang under custody maog yun ang nagpatay kun usara gyud para nako kanang ilang giingon nga dunay dugo sa kao ug sa sinina sa 17 anyos nga ilang gidakpan kun mutukma sa DNA ni Christine o sa pamilya ni Christine aw kana istudo na di na sila makapamakak ni ini di na ni makaingon laki di oy kuan mami duwa mami ko na okay DNA na good unya DNA lisod na kana ra before the crime happened ba although balik na sa that no one is considered guilty unless proven beyond reasonable doubt pero sa pagkakaroon manggod base sa gihuptan nga ebidensya padung ni ana ba. So, ato nang atangan po later sa korte kung unsa po mahimong resulta ani although I know dili good ni ingon anak kadali mahuman kay kapila naman takita ng mga dagkong kaso dugay gyud kay na mahuman pagresolbar. Okay, atong kuanon ana sila abogado Vincent Isles. Abogado ni sa suspitsado. Og siya man resulti nga ang Facebook account sa 17 anyos, mga batang isulti sa kapulisan ng CNBI, isa CJ Diaz. Mga ko gigamit. CJ Diaz. Na identity. Muna nga. So, ang NBI karon of course, nagpatabang sa pag-recover sa gipangpapas na kuno mga messages. Atong ipahibaw sa itong mga kaigsunan. Nga kadtong mga messages nga giingon sa kapulisan ug sa NBI, messages to sa cellphone sa namatay nga si Christine Silayan. Karong bag-o, ilang na-recover ang cellphone sa 17 anyos. Di man suspetsado pa ilang tawag, POI, Person of Interest. Person of Interest pa, POI. Nakita ko no ang sinina, clothing of interest. Clothing of interest na kini karong sinina nga ilang gituan nga dunay dugo, no? Unya kining sa dihang nakuha na nila ang cellphone, munang ang ilang mga forensic experts from Manila, yan naron din isubo aron tan-aw na, no? Ang investigaron na pag-ayo kanang tanan nga mga ebidensya including the cellphone. Kaysa pagkakaron sa NBI nga ang mga messages sa cellphone ni 17 years old nagapapas na. So there is a way kuno sumapa sa ilang, well, according to you also, there is a way to recover, to retrieve
the messages even on Messenger. Mo sa igisulti sa NBI. So nagpatabang sila niini aron tan-aw to ang mga mensahe diya sa Messenger. Kaya wa naman kuno. Wa na. Pero doon ay mensahe dito sa cellphone ni Christine Silawan na nagtuo sila nga gikan niining maong batanon. Nga murag incriminating para sa batanon kung ugaling maprubahan nga gikan niya. Mas makaduot pag yun niya, Yeah. magkapalig-on pag yun sa kaso batok niya. So, muna giingon sa Cybercrime Investigation Division sa NBI nga nakadiskubre sila kalabot sa mga mensahe nga gituhuan nga gikan sa 17 anyos. Gituhuan ha. Gituhuan nga gikan sa 17 anyos nga suspect na may gitawag. Pero anyway, suspect na ito tawag. Nga makasurpresa sa mga nagduda nga fall guy ang ilang dinakpan base sa lang initial resulta sa investigasyon. Sa ato pa, makapadasog, makapalig-on kini sa ilahang pagduda o gani sa ilang kaso nga gi-file. Suspect na gani kay gipasakaan naman ilang kaso sa korte, sa piskalya. So therefore, akusado na ni. Accused, I'm sorry, not only so, accused na gani yun, no? So, para nako, kung maunang kalakiha, unsa may makaipaingon nga makapasurpresa nato sa atong pagduda. So, kanarag yung number one is katulad yung DNA. The other one, kanang mensahe, wa pa mangguna maklaro, no? Wa pa mo makabasa ni ana sa mensahe gikan sa cellphone mismo ni ng 17 anyos. Hinoon, muna gingon, wa ko nung unless NBI 7 ang tag-iya sa account. Apan, ang abogado, si Vincent Isles, abogado sa suspitsado, gila pinagi siyang Facebook post nga si CJ Diaz. Ito ka na Enrile, nga sa diha si Moni Regional Director sa NBI, sa dihang ilang gihiling ang messenger sa 17 years old, maklaro nga ipangpapas na ang mensahe nga iyang gipadakang Silawan apan makita pa nila kini sa account sa biktima. Well, so sure sila nga kartong naang sa biktima gikan to nini 17 anyos. How sure are we? Ikaw may expert nining mga I'm not an expert on that. Well, siguro basihanan nga igo-igo gimbug aton kay if dili man pud na ingon anak kadali makapasaka og kaso kay it would be a waste of time if you file a case unya way klaro imong ebidensya. So but of course the lawyer for the accused is saying inyo maninggi himog murag demonyo ang akong kliyente unya in kanang public perception. So yung matod sa abogado, you are demonizing my client. Unya murag trial by publicity. Well, of course, it's also the job of the lawyer to defend his client, but dili man na nimo matabang pod attorney tungod sa kagrabe sa kalinuog sa krimen ba nga nahitabo ni adtong biktima usab. So di gina malikayan nga mayon ka nga mura man og ipagawas na gyud nga mauni mauna. Because when it happened also, it was a very horrible thing to happen for a young girl. Yeah. Well, sumapa sa NBI nga base kuno sa initial findings nila, kung mahibaw mo nini, kaya di pa man sila musulti, mausap ang inyong mga una-una. Sa ngayon, di pa ko nila pwede nga ipahibaw. Kigalayo na sila sa crime operations sa Police Regional Office 7 na mao'y nagupot sa mga ebidensya aron turn over kanila sama sa sapot nga giingong iya sa suspitsado aron ipaubos kini sa scientific examination. So nga pa sa NBI nga doon na kuno'y samad kining 17 anyos sa naong nga posibleng tungod sa pagsukol ni Silawan kaniya nasutaon pa nis mga investigador. Napaubos na usab sa drug test ang suspitsado apan negatibo ang resulta. Sa ato pa, wa mo gamit o ginariling drugas at least
as of the moment nga gikuha ang resulta kay mawa ra man madugay. Well, if in that case ba kung makitaan yun mo nga wala ni gamit o ginadaling drugas, kung siya man gyud gani ang naghimo sa krimen, makaingon gyud ka nga grabe ang kalagot. Kalagot. Because if he had been using drugs, mas makaingon na siya ka ana para ning lang gani. But drugas. And I think no kanagod ang drugas di man lang na sa ihi mawagtang dayon, but sa dugo o sa hair follicles di man na mo dugay man na. Oo. Pero kung mao lagi kung ingon ka nga wa ni gamit og drugas, makaingon gid ka ang nagtukmod gid ani grabe nga kalagot or grabe nga emosyon. That's why some would call it a crime of passion, because when you're pushed by your emotions nga to do something out of the ordinary ba. Well, as far as kining sa batasan ni tawhana kining bataa is concerned, well, of course, from bias sources tingali mayon nato ang katong na maligya og katong kuan, maligya og mais nga palitanan ng basa sa di mo gyud sa inom, ambot man di sa kang kibaw sa siya di minom, sa di man sa siya init og yun niya na whatever no. But mao ni kining naasay mga pangutana bakon kung ang usa ka tawo labi na bata 17 anyos makapatay ingon ani ka grabing pagpatay. Maka-afford ba siya pagduduag basketball? That we do not know. Di kita kahibaw kung unsay dagan sa hunahuna sa tao. Depende man kay tanaw kag salida. Ako, I like watching crime stories about kanang mga serial killers and true stories about kanang grabe nga mga crime. In fact, when I see a book, I buy it also. But di mo ko kakatagaan ko sa hunahuna sa tao. You know. Sige. Ang abogado nagkanayon nga musumiter sila sa ilang counter affidavit dito sa prosecutor's office, sa fiscal's office, o ilang balihon, ilang ipanghimakak ang tanan nga mga pasangil batok sa ilang kliyente. Of course, that's normal. Si Isles, ang abogado nagkanayon nga kanang video sa CCTV nga gipresentar sa NBI nga to reporters, dili na authenticated. Ang videos nga nagpakita sa duha ka mga tao, babae laki nga naglakaw, dili sad klaro. Granted kuno. Ibutangtang ang kunon nga si Christine mo naglakaw. No one of the two witnesses could identify that her companion was the suspect. Wa gyud kunoy usa o duha ka mga testigo nga makaingon nga kanang kauban ni Christine kun ugaling ilang ingon nga ang kunon nga si Christine ang babae way makaingon nga katong laki mao katong 17 anyos nga ginakop. And even if it was indeed them, the fact that they were together a few minutes before the crime is not an indication that he really committed a crime. That's already a Supreme Court decision on that. Is there proof beyond reasonable doubt with that? Kini kuno tungod kay ingon ni ana ang ilahang panagkuyog pipila ka minutos sa wa pa mahitabo ang krimen. Doon na kuno yung Supreme Court decision. I'm not a lawyer. Ikaw. I'm not also a lawyer. Doon na nagkaroon ng Supreme Court decision niya. Is there proof beyond reasonable doubt with that? Si Isles na kanayon, nga kining usa ka CJ Diaz, may padaag mensahe nga itong silawan pinagi sa Facebook Messenger a few hours before the victim was murdered. So pipila ka oras, usapat siya si Christine, kining naas Facebook Messenger nga iyang gitawag og CJ Diaz. Sa Facebook post niya itong Miyerkules, Marso 20 ni, si Isles na ganayon, instead of insisting nga ang iyang kliyente owned and controlled the account, then the NBI should identify who really is behind the account. Muni unahon ko sa NBI, dili kay pasangil ang dayon sa iyang kliyente. Ang real killers is still out there, and we're spending government resources following a false lead.
destroying one more life in the process. Hindi ko rin ngayon, abogado. Ang NBI hinoon may counter nga ang mga investigators nakakuha ng mga ebidensya nga ang suspitsado mo'y nagpada og message nga tukang silawan itong Domingo sa gabi, Marso 10. Apan si Isles sa lain nga post ni saway sa NBI tungod kay mo na ingon gidemonize na ang iyang kliyente in the mind of the public with evidence that does not exist. Kung naaman kining ebidensya, you should have included that from the very start, sabi ni Isles. Yan itong Miyerkules, Marso 20, ang Cybercrime Division personnel miadto sa Panimay sa mga silawan ug mikuha blood samples gikan sa mga paryente sa mga ginikanan sa biktima alang sa DNA testing. Ang blood samples ikumparar kini sa blood stain na hikitan sa sinina o sa kao na nakuha sa NBI gikan sa bay sa suspitsado. Tuwa niya isulob dito na ni siyang bay nakuha. Ang mga ahente sa NBI nakakita na si John, nanan man John, nanan may John. Because he's a minor. Lagi, pero John. So, atong unawa man yun, 17-year-old, 17 karon John. John Doe. John Doe. Og they believe was possibly infected by silawan who resisted. Ito sila nga gikauras ng silawan sa nag-away sila. Nag-struggle sila. Ang suspitsado, negative kini sa drug use. Sa binoon ko no si Enrile, ang director sa NBI, may hibong nini. Kay si Enrile denied they competed with the police. Nasag din na lang na. Ang Campo Crame announced nga ang NBI mo lead agency sa pagda sa Silawan's case kay sila mo nakadakop sa suspitsado. Si Enrile hinon na kanayon why kinahanglan NBI to be labeled as the lead agency kaya kinahanglan sila parabang sa police adding that they are not going after the 2 million peso reward. Di man karon sa dawat din 2 milyones na gante, no? So di ko na away katarungan nga ilang gipahibaw ning maong ilang it's not for the money. Ha? It's not for the money. It's not for the money. Ang ilang trabaho lang. Pero reward. I think bugat kaning buhian nga pamahayag agi depensa sa abogado sa 17 anyos. Oo. Siyempre, isa nang gitun-an og maayo, di ba? Gitun-an sa maayo. Abogado gyud. So, atong paabuton. Pero kanang ingon nga scientific. So, it's not yet the DNA test nga ilang gikuha gikan sa dugo nitong kao ug sa sinina. Kay suma pa, wa pa man. Ila pa man they're still in the process of doing that. So dili diha unsa may scientific findings nga ilang ipasabot sa NBI. Kay ang NBI insister man gyud sa among scientific findings wa na sigurado mi nga kana mao siya ang nagpatay kana among gidakop nga 17 anyos. Kung ugaling mahibaw mo din ang among scientific findings, mausab ang inyong pagduda na siya gyud mo nagpatay. Unsa man ang scientific findings? Kadtong CCTV, kadtong wa pamantong DNA. What kind of scientific findings are you talking about? For sure, di na nila itugan. Muna, ato ng paabuton. Because the moment that they will tugan, na. syempre, the defense will also pangita og a way to ano. So, sige. Tanaw na. And hopefully, madakpan ang naghimo o kinahanglan fair to everybody, not fall guy ang dakot. Whether no 70 years old or another person. Let's get the real guy. The real guy. If it's not the one nga ilang in custody now. Okay. Kons, balik tarong taon. Kung maning pipila ka pa hinumdum, please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy.
si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Ako si Super Gabriel Bonhoc, usa ko ka magsisibya naa sa sideline nga nagnegosyo og litson baboy. Dili kalikayan sa kadaghan akong trabaho na nagyoy sakit-sakit unya kinahanglan sa dayon tag suporta. Pag tumar na ko sa K-Max Capsule, nakauyon akong lawas. K-Max Capsule sab mo matag adlaw aron atong lawas nga maoy puhunan ra nato. Perming baskog, perming lagsik, K-Max Capsule kay to the max ang K-Max. K-Max Capsule. Pananakit ng Nasunayan na, daghan ang bibilib sa kaepektibo sa talan Haplasius Oil. Going! Agoy, Haplas! Haplas, napitala no. Oh, salamat! Bilis lunas ang taglay. Ug padayong gigamit sa kadaghanan. Away ayo. Plasiday, basag na lisa. Bawat aplos Sini! na may talan Haplasius. Ako si Lude Caronte Rivera, daghang ko gibati sa kong lawas. Sukar ako nag-inom aning koy, naggaan akong lawas, Daghang kay salamat sa koy. Nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Aniya na ang labing bago o labing epektibo nga mga produkto nga makatabang sa imong problema sa panglawas. Prima ZND 8-in-1 Coffee, ginama gikan sa ampalaya, malunggay, turmeric, tongkat ali ug ginseng extract. New Prima Z Herbal Supplement, ginama gikan sa citrus seeds, peel powder, malunggay, turmeric, ampalaya ug capsicum. Makaayo kini sa arthritis, insomnia, hypertension, diabetes, high cholesterol, kidney problem, Alzheimer, Parkinson's, impotence, dengue, UTI ug uban pang mga minor common illnesses. Prima ZND Herbal Liniment Oil and Prima ZND Herbal Rub, antibacterial, antifungal, antiviral, and hemostatic. Mayo usab sa sore throat, stuffy nose, back pain ug uban pang mga sakit-sakit sa panit. Ayaw kalimti ang inyong katambayayong alang sa maayong panglawas. Prima ZND Herbal Corporation. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni taga Esperando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggimintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Nganong kasaligan man do ang K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement? Alang kanako, kinigyud ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataktan og kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max Capsule matag adlaw, to the max gyud ang epekto. K-Max Capsule. Nasunayan na, daghan ang bibilib sa kaepektibo sa talan Haplasius Oil. Sud manginubo isip kargador, hago kayo ang lawas. Kining may edad ta, andaran sa arthritis, rheuma. Salamat na lang kay dunay talan. Ako trabaho sa opisina, whole day nga mag-atubang sa computer. Resulta, may panahon nga manakit akong likod o kabaga. Naanda na ako nga haplasan na ako og talan. Hayahay kaayo ang epekto. Ayos kaayo ang soothing effect sa talan Haplasius Oil. Wagtang ang rheumatism, arthritis ug pagpanakit sa kalawasan sa talan Haplasius Oil.
Demolisyon o panaog-daog sa mga kabus ug way kabalhinan, anda mohatag og abogado alang sa libre nga legal assistance. Ang sulbay, ano pa party list? Pinoy-anan alang sa nasunugan o sa ka-center nga hayahay ang ilang pagkabutang pay gamayng kwarto og pansayan. Ang sulbay, ano pa party list? Way kapalit og tambal, mohatag og libre. Ang sulbay, ano pa party list? Kalisod sa sakinan padung sa syudad, anda mohatag og libre nga sakinan. Ang sulbay, 139, ano pa party list? 139, Anupa Party List Alliance of National Urban Poor Assembly. There's a new generation that is seeking new face. There's a new generation. Come on and celebrate the kingdom of our God. Yeah! Celebrate tonight. Hallelujah! Ako si Joy Pisquera, kasamtangan nga konsehal sa syudad sa Cebu, magpapili pagkakongresista sa Cebu City South District. I serve you. Ang letter I is about investment, prioritizing agriculture. Ang letter S is the delivery of social services. Letter E, employment. Atong ipadayon ang mga nindot nga programa sa administrasyon ni former Mayor Mike Rama. Ang letter R is revealed. We will create spaces in order ang atong katawhan na may mga kalugar nga kapasiyuhan ug ato sa ma-improve ang atong traffic system. Ako ang imong tingog sa Kongreso. E is about environment, more particularly water. Y is youth. Atong palapdan ang scholarship program sa atong syudad sa Cebu ug ang atong mga programa. Letter O is open communication. We will practice participative governance. And letter U is uncorrupted. I am proud to tell you na ako si Joy Pisquera, sukad sa naglingkod sa atong syudad sa Cebu. Wala gyud na duhig ang akong pangalan sa corruption because I advocate honesty, integrity, and good governance. I serve you. 1, 2, 3, call! Oh, na, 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 na. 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 1, 2, 3, call! Oh, na, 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 na. Oh, na, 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 na. Oh, na, na, oh, na, na, 1, 2, 3. Maayong adlaw mga ka-F2 goers og welcome aboard. Naata dinhi karon sa University of Cebu Mambaling Campus maki-F2 go ang mga Marines. So mga ka-F2 goers, makikanta, makisayaw, maki-enjoy hantod sunod semana. This is RD Lastimosa. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Parayon sa Long Cebu, maayong buntag Pinoy o human sa usab-usab nga pamahayag karon diya nagyod. Final na tingali ni. Nga ang House of Representatives. Final pero tingali pa. Tingali pa. Okay. Kay ato una nagtuon final na to, nya ningo man si Presidente Gloria makapagalaro. Wa na mo i-recall oy. Among gi-itemize pero wa na mo i-recall, lamsa man to pirmiro. Sa nana nang kwan, Senate President Soto og iyabang pirmahan og dili.
karon ang liderato sa House of Representatives, kanang gitawag na itong Kongreso, kanang Kongreso, both houses mong guni. Itawa, pero ang atong naandan yung Kongreso ng House of Representatives, Senado itong usa. Mo ng lower o lower house. Lower house ug upper house. Na ila na gyud nga finally gikuha, gi-recall katong 2019 budget bill nga ilang gipadang adto sa Senado nga midumili si Senate President Tito Soto sa pagpirma. Kaya questionable kuno ang constitutionality niini. Sa pamahayag hapon ng chairman sa House Appropriations Committee, si Camarines del Sur Representative Rolando Andaya Jr., mo manikuan Gilgayo, nagkanayon nga gipadaan nila ang ilang Secretary General nga to sa Senado aron kuhaon gyud personal ang libro sa budget nga ilang gidanga to sa mga senador. O kini pinasubay sa kasuguan sa Speaker ni Presidente ug karon Speaker Gloria Macapagal Arroyo nga aron dili na payagaw aron mapasar na gyud ang budget. Ang Speaker misugo usab sa pagforma og tulo ka tawo nga House team nga makikita silang counterpart nga mga senador aron nga maisgutan kining maong mga issues sa 2019 General Appropriations Bill. O siya nagkanayon nga ilang i-target nga magkasinabot sila sud sa 5 ka adlaw kung unsa gayud nga version sa budget ang ipada ngadto kang Presidente Duterte aron mo ipirmahan sa presidente nga mahimong balaod. Ila kunong klaruhon, we are not withdrawing or backtracking from our earlier position. Unsa man niyo? We maintain that the House did nothing unconstitutional, illegal, or irregular when we approved and ratified the 2019 General Appropriations Bill in plenary session. Si Andaya, bihangyo siya mga kauban ug sa mga senador nga di nagdimatihan ang merit silang position pinagis media, ila na lang na diskutihon kini sa mga formal meetings. Si Soto waag yun. Ingon siya di kumpirma na ng House printed budget bills. Tungod kay doon na ka na mga binilyon nga realignment nga gisud, gisukip nga ng maong budget. O kanang gitawag o post-approval changes resulted in the loss of huge allocations for at least 62 districts, and which allotment were already given to favored members were illegal and unconstitutional. Mao magyud ang gisgutan ni Cons. Kini man kung naaprubahan na sa Bicameral Conference Committee niya pagbalik na dito na tagstag sa mga houses for ratification didto sa House of Representatives kung sa Kongreso. Inay nga i-ratify lang ilang nasabutan didto sa Bicam iyang sukipan og binilyon. Mga 90 more or less 90 billion pesos. Oh, and when you have insertions that were not approved by the body as a whole, it's supposed to be included unta nga kanang with the approval. So, syempre, when you insert something without the approval of the majority, that would also lead to suspicions. Why? Yeah. Oh, okay, gawa man siya na subject to scrutiny. At the time that the budget also allocations were discussed by the members of Congress. Mao na. So, hinaot pa, no? Kay mura magigapog, doon nagapog yung mga insistence on the part of the House. Kay suma pa nila nga, wa man may illegal nga nahimo, no? Suma pa, labi na ginis, Kongresista Ed Seligman sa Albay, ngumusta na ikuan kayo, bagi sa kayo, isuportar siya sa barugaran sa mga Kongresista. Kay, as former Appropriations Committee Chairman kuno, he said traditionally, ang Bicameral Conference Committee maaprobar sa budget ceiling sa matag ahensya.
apan ang Senate and the House are authorized to separately complete the details within the ceilings. Ang kinadak-an ko nung ilang ibutang. Siya nagkarayon, ang House did not, wa ko nung sila mo subra sa ceiling, sa gidak-on. And did nothing illegal or unconstitutional. Nalipay si Senate President Soto, nag-retrieve sa House Secretary ang copy sa 2019 budget, nag-ipadaan ini nga to Senado. I could have sent it back being unfaithful to what was approved by the BICAM and ratified in plenary. Apan wa kuno na niya imua. So, but anyway, final naman kuno ni di-recall, I hope magkasinabot na. Naunta-unta kay unsa na ta? We're nearly on half of the year. Yes. Pahuman na ba ang first quarter? And we're operating on a reenacted budget. Reenacted budget is, yes, inclusion supposedly for this year. It might hamper, especially in health services. Projects, oo. Apan, apiluntan ini kon, kining kuan, maaprubahan, maapiktahan ini kining isaan nga aumento sa sweldo, no? Sa gobyerno, sa taga-gobyerno. Apan, bisan kung wa pa mapalabang ang 3.757 trillion national budget sa 2019, si Presidente Rodrigo Duterte nakakitag paagi sa pagpatuman sa gikatakdang aumento sa sweldo sa tanang mga kawanis kagamhanan karong tuiga. Tanang kawanis kagamhanan? Depende man na, depende sa kung LGU na, it will depend on their budget, oy. Ha? Kanang government budget. not for the LGU, kanang sila ilang own budget. Kana is for mga national employees. Si Duterte may permas Executive Order number 75 netong Marso 15 alang sa pagpatuman sa ikaupat nga tranche sa increase sa mga trabahantes kagamhanan bisan ko ng Kongreso wa pa maka-aprobar sa 2019 budget. Ubos Executive Order number 201 Nagipirmahan ni kanang Presidente Benigno Aquino III nitong Pebrero 19, 2016, tanang mga trabahantes kagamhanan makadawat og aumento sa sweldo sa upat ka tranches. Tanan man lagi Nicole. Doon na day unsa ba ning tanana? Tanan mga empleyado sa gobyerno, mga lokal. Pulis, lahi man nilang budget. Dili man magdepende sa national budget. Ang unang budget. hugna gisugdan natong 2016 samtang katapusan ng hugna sa aumento gikatakda unta nitong Enero 19. Ang Section 15 sa EO 201 naglatid nga ang tinubdan sa pundo alang sa pagpatuman sa aumento sa sweldo sa gobyerno kuhaon gikan sa tinuig nga GAA kung General Appropriations Act kung budget. Ang Executive Order number 75 ni Duterte nag-usab sa EO 201 nga mapatuman ang katapusang tranche matod sa kan Duterte nga Executive Order 75 samtang wa pa mapalabang ang 2019 budget, ang pundo kuhaon sa bisang unsang gahin nga magamit gikan sa 2018 budget. Okay. Hata gina ka-election daron, hindi ka daog na itong mga kandidato. Sa ilabot. Mas la kiber. Anyway, kuha naman may. Doon ako na yung mayor nga nalakip sa narco list sa presidente nga gitugutan nga mobiya sa nasod. Unya ang rason simple ra kayo. Matod sa Bureau of Immigration o sa Department of Justice, walay pamaagi nga makapugong sa paglarga sa 46 ka mga pinili nga opisyal nga naa sa listahan kung way kriminal nga kasong ipasaka batok nila. Right. Simple. It's the same question you've been asking. Yes. So ang uban nangutana, nganong kuan man ni 46 na lang man. Remember, ang operative word is elected. 46 ka mga pinili o naglingkod na sa katungdanan nga mga opisyal nga naapil sa lista o ginganlan pagbalik sa presidente. Pero matod sa Departamento sa Hustisya, walay pa maagi nga mapugnan sila tungod kay walay kasong kriminal ang gipasaka batok kanila. Kung anong mao sunay pangutana nga naguputog na kung ganti. Base sa record sa Bureau of Immigration, si Mayor Crescenciano, full name niya, usa sa mga ginganlan sa presidente, nilarga matud pa og Singapore. Unya ang
Ang ilaha lang, si Mayor Crescenciano Mahilak sa Misamis Oriental, nilarga sa Singapore kuyog ang ihang pamilya. Unya, sa usa ka mensahe, si Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval niingon, gipangutanan, gi-question sa immigration personnel, pero eventually, gitugutan nga makalakaw kay kung imong tan-aw no man siya derogatory record. Ang mayor ug ang iyang pamilya gipaabot usab nga mobalik gikan sa laing nasod karong adlaw base sad sa ilahang gihatag nga return flight tickets. Kay i-check ba nag-appeal sa Bureau of Immigration. Pero sa Justice Secretary Menardo Guevara miingon nga ang gitumbok nga narco-politicians mahimo lamang mapugnan sa pagbiya sa nasod sa dihang mapasakaan na kini og kasong kriminal ngadto sa prosecutor's office. This is why, because this is the only time that they can apply for a provisional whole departure order in court. So unsa may i-issue sa korte nga whole departure order kung wa say kasong gipasaka, di ba? Sa pagkakaroon kuno, ang ilaha kunong the best that they can do is to issue immigration lookout bulletin orders which are merely for foreign travel monitoring purposes only. Basihan nimo ang word lang daan nga lookout aw igo ra gyud mo makalook. Di gyud mo makakatch. Kung makitaan. Oh, di ba? Mao na. Naidaghan kay diha nga tuwa dito, Hamas Peter Lim. Yang ilang gi-file nga charges sa DILG are only administrative. Yeah. O ganin ningos luot nga ano administrative man nga criminal mo nta na. Sige mo giuningon ako criminal ko nya di lagi criminal administrative. Kaya mas dali mo gusto. So muna, tinuod mo na, ugway, mo ba itong balawad? Di noon, panahon ito, sa panahon unong Pinoy, bisag wa to whole departure order si Kwan. Arroyo. Arroyo makapag-alaroyo, iwa to palargahan ni Laila de Lima. Na siya pa ni Androy. Department of Justice si Laila, Secretary. where are you, Delilah? Mo na again, baus-baus dulor. Ito, tinuod na. Why sukuns baus? Okay. Kining, doon ako na ikunoy mga Pinoy jihadist ni ganon, ano may mga jihadist gikan sa Iraq o sa Syria tingari kani mga Abu Sayyaf training sila dito muna, ano? Kay sumapas Department of National Defense gitan-aw ni nilang pipila ka mga Pilipino jihadist nga nagplano nga mubalik na dinhi sa nasod gikan sa Iraq o sa Syria. Si Defense Secretary Delfin Lorenzana mipahibawon ini kagahapon sa sideline sa Army Senior Leaders Forum sa Philippine Army Headquarters sa Fort Bonifacio sa Taguig City. Diin siya mo'y guest of honor and keynote speaker. Samtang wa pa maklaro kung kanusta moabot din sa Pilipinas ang mga Filipino jihadist. Si Ronzana nagkanayon nga iyang departamento nagpaabot nga ang uban kanila muanhin na din sa Pilipinas sa dili madugay. Wa pa gyud sila mahibaw kung kanggikan sa Syria moabot ba nini tungod kay tuwa pa sila dito. Ang area sa Syria is still being contested. Apan nagpaabot kini sila nga uban kanila naghinay-hinay na kuno og pauli dinhi sa Pilipinas. Samtang mahitabo kuno ang panahon nga kining maong mga Filipino jihadists mo ni mga suicide bombers usa pa nga trained terrorist na nga mga Pilipino mo appeal sa Islamic State of Iraq and Syria kun ISIS mubalik din sa ato gamiton ang ato mga airports nga mo ilang agian o kuno galing mahitabo kada dakpon kuno sila kana mato mahibawan apan dunay probability nga muagi sila sa southern backdoor sa pag-uli dire. Mo man kadaghanan Always. Mindanao gikan Malaysia, Sabah, padung dire at dito agi sa southern backdoor. Kung muagi sila sa naandan nga agianan, mahimo nga mailhan kini sila og unya madakpan. Ang Filipino security analyst si Romel Banlawe mipahibaw nga mga usa ka gatos ka mga foreign jihadist nag-operate din sa atuang nasod sa Pilipinas. Apan si Banlawe, ang kining pamahayag di Banlawe, mo gipugngan, gisanta, ni Lorenzana nga nagkanayon, nga kung ugaling doon ay mga terorista, nga mga gikan sa gawas sa nasod, nga diya sa atong nasod, kining ilahang gitaghanon, dili kabot niya ng usa ka gatos, kung dili mga napo lamang. Napo, daghan na na, Si Lorenzana nagkanayon nga ang Trilateral Border Maritime Patrol
talis Pilipinas, Indonesia ug Malaysia gi-stricto na karon aron dili na makasud dinhi sa atong nasod ug sa ilahas ang mga nasod ang mga foreign ug local terrorist apan iyang gitumbok ngadto sa senior military army officers ang professionalism, physical fitness, and keeping one's nose clean are three attributes necessary in working with various stakeholders such as media and local government units to address terror threats. Iyaw ni, sa gatos na yung tuwas gawas nasod, no? Ang uli, kuno din eh, kapanwa pa. Ambot ang uban tingali nakaanhin ako, no? Murag, ginagmay pa. Tatay, text message, reaction na niya kagahapon sa itong hisgutan. Because yesterday we're talking about surveys, no? Ningon siya ako, sir, ug ma'am, nagtuo man nga ang survey gibuhat aron pagpaboro sa usa ka kandidato para ingnon nga taas ilang rating bisan og di siya o sila kaila sa katawhan. Luoy lang gayud ang kuwang sa national exposure sa kandidato matud ni Jose Marco of Siargao. I beg to disagree. Ako murag sa dugay ng panahon nga naghimo ng mga surveys during the elections, murag doon na ako pagtuo sa mga surveys kaya maumao man yun. But can it be rigged? Lisod kayo because that is their livelihood, no? But what if ang nagpa-survey is a politician? Og pananglitan kanang commission by a politician. Posible kay na kay imo man tong palami-lamian gitig-gitikon tong nagbayad sa mga survey. Pero So kadaghanan sa mga survey, karon latest survey sa mga senatoriables, non-commissioned man to. Sa ano pa, ang nagbayad niya na mismo ang Pulse Asia or on the other hand, SWS. Kung sa may kortahan nila, ang panalitag sila mo bayad, ila man ang ibaligya. But what if you ask somebody, do a survey, and then it just say it's non-commissioned, but I'm the one paying? Oh yeah, muna, ang mga media networks, ang mga newspapers, mga television stations, kanang mga big networks, muna ilang buhaton. Kaya mo gunay mo catch og attention sa mga readers or listeners, magpa-survey sila. And hopefully, why bias, no? Because, anyway, in a perfect world. Ang mga media way bias ng panahon na kay bisag Presidente Duterte, mga naman mga bias ng mga media. So, kana. But you know, ang kining survey, kung mo tanawon kini karon nang guwa sa survey nga latest sa Pulse Asia, mayuningon nato nga maubiya gid ni ang murag ligon-ligon nga mga kandidato kay si Alejandro, si Gadon, Tomas Lagyo kay tanan, and you know they will not win the elections. I mean, let's be frank. Di man na makadaog pa sila pa. No, they will not win. Not even if they call students in a forum bobo like that, no? Oh, no. Even if they get attention or be viral. They cannot. Sa pagkakaroon. Ang ako nakita diha, well, doon ay mga opposition nga wa i-endorse sa hugpong o sa pilipilaban nga misubol, misud sa Magic 12. Panglitan si Nancy Binay. Nancy Binay was not endorsed by both parties. Si Lito Lapid, he was not endorsed. Pero Lito Lapid is number 4. Number 4. After what, Bongo? And Nancy Binay, Lito Lapid. And sa mga critics yun ni Presidente Duterte, sila si kanhi Senador Marojas ug si Senador Bam Aquino. But you know, dili kayo sa shaky ang ilang position. But kung imong tan-awon mga higala ang results sa survey, may ko na ito nga maumaog gining dumadaog. Di ta maka-sure sa position nila 1, 2, 3, 4, 5 up to 12. But at least murag kinikini sila mo yung mga ligon-ligon yun. And mausap pa ng kamada because layo pa kayong mayo. So, and then, ang nakanindot, ang reklamo na yung survey, ang dili masud sa top, sa Magic 12, no? But ang masud But you know, when you say Magic 12, us pa biya na, kaya dabi uban magtay-tay. Yeah. Mura gina nga, di pa maibawaan karong kamada. But if you be included in the Magic 12, whether tie or whatever, basta winnable ka, may nga nato nga winnable ka,
na kay makuha. Labi na gyud ang number 1, dagko kay nag-campaign funds ang madawat. Mag-inilugay na kay ato bitaw ni Mangyo inigkuman daog na ni. Mana pa na ay kuntuan ang dili na mga yugtuan kapalit. Pero ante parahon kon. Ato padangat ang giandam ni Tatay Dodo ani ang pulo kung kinabuhi. May impyerno ang usa ka tawo tungod kay siya nakasala. Sa Mateo 25:41 nagingon. Unya mingon siya ngadto sa mga tawo sa iyang wala. Pahawa kamo kanako. Kamo ipanghimaraw sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giadam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Walay tao nga makadto sa impyerno nga may balik o may sulti kung unsa gyud ang itsura sa mong dapit. Apan tataw kayo ang giulagway sa balaang kasulatan na kining dapita makalilisan kayo. Busa aron dili ka may adto nining mong dapit ayong pasagdi ang sala nga mo'y mumando sa imong kinabuhi. Matag sala kinanglan nga imong hinulsulan ug ikumpisal aron ikaw ba mo ang manunubos ngadto sa langit. Ang impyerno kung natuwa ka na dito dili ka na makagawas. Wala ka na second chance, no way out. So mga igsoon mo kini ang pulong nga maghatag og giya sa itong kinabuhi karong adlaw. Pagampo kita. Nagito nga mahal, kami nag-ampo nga imong tabangan nga dili makasala batok sa imong mga sugo. Kay tingungan namo nga ikaw ban ka dito sa langit kung dili ka to sa Pedro nga usa ka makililisan kayo nga dapit. Amen. Nasa mga sarang Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limichua mo nagtapos ni atong tulumanon. Mga pasalamat sa COI, K-Max, Philippine Airlines, IPI, Talan Herbal Plus ug Prima ZND. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanay Dayan and Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat sa mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne, Sir Cleofer, Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond, Sir Bruce, ug sa Studio 2, si Ferdy. At ang itong mga balita karong udto sa mga balita sa alas 12, humanin nito Santos Camisa ang manukad sa CCTN Holy Family Oratory. Unyang hapon, atong mga balita sa Society 47. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello Cebu, may buntag Pinoy. God bless. Bye.